Pipila ka mga trabahante sa Cagayan de Oro City Hall ang misalmot sa gipahigayon nga plugging activity kung pag-jogging samtang namunit og basura sa kadalanan sa syudad. Kapin 50 ka mga trabahante gikan sa Cagayan Departamento sa Cagayan de Oro City LGU ang misalmot sa plugging o ang pag-jogging samtang gapamunit og mga basura nga ilang malabyan sa ilang ruta. Amo aktibidad gipanguluhan sa City Local and Environment and Natural Resources Office kun Clenro. Ilang gituyok ang tibok kadalanan sa sentrong bahin sa syudad. Diin nakakolekta sab sila og di moubos sa napulo ka mga sako sa mga basura nga gipanglabay lang daplin sa dalan. Nagpasalamat sila sa mga miduyog sa ilang programa aron masigurong magpabiling hinlo ang palibot sa syudad. Ilabi pa nga ginasaulog sa bulan sa Enero ang Zero Waste Month. Sumala sa Clenro nga regular na ipahigayon ang plugging activity sa mga kawani sa City Hall matag ikatulong Biyernes matag bulan.